Mag-live-in partner nga mi-order og pagkaon sa usa ka kananan pinaagi sa online sa makadaghang higayon nga miabot na sa 280,000 pesos nadakpan sa entrapment operation sa Mabolo Police Station. Modus nila ang paggamit og fake proof of payment aron mailad ang biktima. Sayra nato kini sa report ni Alan Domingo. Sa bilangguan ang ipadulngan ni managkapuyo human sila nadakpan atol sa entrapment operation kagahapong adlaw sa barangay Mabulo, Dakbayan sa Sugbo. Kini human mireklamo ang usa ka tag-iya og food online business sa modos sa mga suspek nga mi-order og mga pagkaon nga nagkadidad og 10,000 pesos. Ang gigamit nilang online proof of payment peke din gi-edit lang matod pa sa mga suspek. Nadiskubrehan sa negosyante nga dili lang kausa kun dili kadaghang higayuna sila mailad sa duha ka mga suspek nga miabot sa 280,000 pesos ang nasakiyo nila gamit ang edited online proof of payment. Yung mga nahuli natin ay dati na pong nahuli ng disimodos po, yung pag-istapa dong sa mga binabayaran nila na mga edited lang pala yung kanilang proof of payment. Matod ni Police Major Romeo Kaakoy ang hipi sa Mabulo Police Station nga mudo sa mga suspek nga mo-order og pagkaon nga dinaghan kay sila ra usab ang mamaligya nini. Gani daghan ang mga nabiktima nga negosyante nining duha ka mga dinagpan. Usa kanila si Daisy, dili tunod nga ngalan nga niadto sa Mabulo Police Station. Nagkadayang pagkaon nga nagkadidad og 6,000 pesos ang wa bayari sa mga suspek. Matod sa biktima nga kaila niya ang duha ka suspek. Gani gipapuyo pa kini sa ilang balay sulod sa usa ka semana ug dinha na nang huam og kwarta nga wa usab bayari. Nagbook usab og hotel ang duha ka mga suspek ug gi-charge kanila ang kantidad nga 30,000 pesos. Ang ilang pasangil sir kay unya na lang kuno sila mo bayad na mo once makuha na ilang kwarta nga 700,000. Unya next day sila 1 week, unsa man isibat ra pud sila kuan nagpaybaw? Nasuko naman ako mama ato sir kay kanang mura man sila prinsesa ug prinsipe dito sa amo. Senyorito, senyorita. Mata ra mo kaon nga serban pa jud na sila pagkaon. Mo file mi kaso ana sir kay dili pwede managhan, pwede dili ma-filean. Nagdumili ang duha ka mga dinakpan pagluwat o pamahayag dihang gikuhaan sa Balitang Bisdak ang ilang habig. Samtang nanawagan ang mga otoridad sa mga posibleng nabiktima sa mudos nga mopatimaw sa ilang buhatan sa dugang kaso nga ipasaka batok sa mga dinakpan. Para sa ating mga kababayan sir no na nagninegosyo through online. So pag may nag-send sa inyo ng proof of payment, i-check talaga ninyo, i-validate nyo kung talagang pumasok yung kanilang payment. Kasi mayroong ibang mga kliyente na nag-i-edit lang doon sa mga proof of payment nila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.